Ako si Miguel Morales, usa ka pastor sa MCI Church. Sa wala pa nako nailhan ang Dios, dunay daghan na hitabo sa akong kinabuhi. Usa niini kadtong nalulong ko sa druga, ug tungod niini nagpuyo na lang ko sa kadalanan. Niadtong tungura wala na ko'y damgo o plano para sa akong kinabuhi. Sa kaadlaw ni ana misulay ko og hikog pinaagi sa pag-ambak gikan sa hataas nga dapit. Apan wala ko namatay kay dito ko nitugpa sa usa ka bato nga naa sa bangag. Kay kon wala pa, wala gyud untay makakita kanako. Pagkasunod adlaw mihaw-as ko gikan sa bangag ug miadto sa kapulisan aron mangayo og tabang. Akong gitawgan akong mama aron iya kong kuhaon. Wala na makaila akong mama sa diha nga iya kong nakita. Kay dili mahitsura akong kahimtang. Usa sad sa lisod kaayo na akong naagian, mao ang depresyon nga nagtukmod kanako nga dili mo pakita sa uban sulod sa duha ka tuig. Ang akong gibuhat niadtong tungura mao ang pagpaminaw lang yun sa mga awit nga dili makapahimaya sa Dios nga dunay dautan kaayo nga impluwensya sa akong kinabuhi. Sa diha nga migawas ko gikan sa pagtago, himamat nako kining babae nga mao na karon akong asawa. Nagsugod mi og biyahe sa among nasod sa Colombia nga kamera ang nagbuot sa among kinabuhi. Hangtod miabot ang panahon nga duna mi personal nga encounter sa Dios. Giimbitar mi mo appeal sa MCI Church ug duna mi tulo ka adlaw nga gitawag og personal nga pakighimamat sa Dios. Human ni adto ang akong kinabuhi na usab gyud. Dili na gyud sama kaniadto ang akong kinabuhi. Tinuod gyud nga natawo ko pag-usap. Akong gibiyaan ang akong pagkatawanon at pagkakalibutanon. Sa diha nga nagsugod ako sa akong kinabuhing Kristohanon, pinakadako nga tinguha sa akong kasing-kasing mao ang pag-ila sa Dios sa lawom nga paagi. Kinahanglan ko nga mubasa gyud sa pulong sa Dios apan wala ko'y masabtan sa akong gibasa niadtong tungura. Dunay dilo nga nagtaptap sa akong mga mata nga dili nako matun-an ug masabtan ang ginaingon sa Dios kanako. Usa ka adlaw ni ana gipahinumduman ko sa Dios nga sa kadaghang panahon akong gigamit ang mga pahina sa Biblia aron makahit-hit og droga. Sa diha nga gipakita ni sa Dios kanako naginulsol ko sa tinud-anay wa akong gidawat ang pagpadayag sa pulong sa Dios. Karon ang tibuok kong pamilya nagsilbi na sa Dios sa tibuok namo nga kasing-kasing. Dunay kaniadto og karon sa akong kinabuhi. Ang tanan kong kagahapon naa na sa akong likod. Nakasinati ko kung unsay pasabot sa pagkatao pag-usab. Ang pagkatao pag-usab dunay tulo ka hutong. Ang una mao ang pagtuo. Ang ikaduha mao ang paghinulsol. Ang ikatulo mao ang pagkamatay sa atong daang kinabuhi aron atong masulob ang atong bag-o nga pagkatao diha kang Hesukristo. Ang bag-ong pagkatao buhat kini sa balang espiritu pinaagi sa atong pagtuo kang Hesus. Buot ko nga dapiton ang tanan nga naminaw ni ining maong testimonyo nga masabtan nato nga ang usa ka kinabuhi pwede gayud nga mausab sa diha nga tinud-anay nga mo-surrender o mutugyan ang usa ka tawo sa kabubuton sa Dios. Ablihi ang imong kasing-kasing karon aron ka mausab ug aron nga makasugod og trabaho ang Dios pinaagi ni ining imong bag-ong hutong sa imong kinabuhi. Giawhag ko kamo nga dili na gyud mobalik sa mga butang ni ining kalibutana. Ang kalibutan anaa na karon sa imong likod ug ang imong bag-ong pagkatao diha kang Kristo makahimo kanimong mo-enjoy sa mga panalangin sa Dios kanimo karong panahona. Sa higayon nga makadesisyon kita nga mahimong kabahin sa pamilya sa Dios, ang balaang espiritu mupuyo kanato og balaanon kita niya.